Balikan ka. Kasi ka gubaw na eh. Ano siguro lagi mo gamit ay? Hapitan ako mas kamo eh. Nagani kayo ka pada to. Muna, adik mo kag mas kamo ka. Atay, wa na bunga akong kulo eh. Magsubat ako ba? Wala to baby, bisag na apat tayo makita ay. Atay mo gabi, siguro itong pangawat ba? Kapit, tapi oras na. Uy! Iso, Oh! asa mga? At ito lang yung sa ilang tibursyo lagi. Mamina ko brigada balay. Kapag brigada O lagi katong tulmanan ni DJ Randy ba sa alauna ba? Mamina ko eh. Nindot pa ito. Aw, maminaw ko anak niya. Hala, bro. Wa biya ros tibursyo biya. Asam na ron. Aw, wa ko gabawin basta nilakaw to kan. Gahapon na to wa lang balay. Ay, wa di ay. Ngato lang Sandre may kaya palit lang ko radyo ay kaya makapinda ko DJ Randy karong launa. Sige. May pa kay maminaw pud lagi sige. ko. Sige. Narin lang ko. Speaker, radio. Speaker, radio. Sus, kapit ng oras oh. Speaker, radio. Speaker, radio. Oy, boss. Makuha ang brigada balay na, boss. Na. Taro ko eh. Palit ka. Pilan po ni boss? 500. Oh, Asa mo? okay re. Iyon na boss eh. Ako budget, kuwang good. Galing ha. Kani marag okay rin boss eh. 500 na. 700? 500. Tingog ka na boss? Tingog na. Original gina. Wala battery no? Na Wala battery? Ichok. Ay chok, asang wala ni ang para chok. Pwede ra sa akong cellphone. Cellphone? Pwede pa na battery ray ko anon? Pwede ra. Sige boss. Kaya makapaminaw dito ko ni DJ Randy. Idol ko na kayo boss. Banto ka ra O lagi. Kanina lang. kana na. Tara. Weh. Bayar ako. Sige, adto sa ko ha. Yes! Paminaw na ko ni DJ Randy kay kapit man lao no. Kinana ko yung radyo. Sus! Asam po na yan ang kuan na yan eh. Tanaw na ko be. Sus! Gubaon man yung buang de. Wa pa battery. Abi man ako ga battery ay. Piste eh. Asa na makukuha ni Ron sa? Nga makapaminaw ko DJ Randy? Boss, hindi kang palit Bluetooth, boss. Ha? Kang palit Bluetooth? Kang pila na? 500 na. Barato ka ni. Palit ta. Original ni. Indot ka niyo? Sus, apin ako kapaminaw na ko. Sus, scam rin yung buang. Apin ako, sus. Idol ba taon ako si DJ Randy? Nindot ani? Gusto ka ni? Ala. Original gini. Listing to. Basin scam no na ha. Uy. Barato na gini. Mao gina. Palitan ni boss. Pila Mao lagi na. 500 lagi. Palitan ni boss. Barato rin kayo ni. Wala, ijigas lang ako. Uy, boss. Ayo. Ay, ko na kay scam na. Kay mo. Na magina yung ibaligyan ko kasi ko. Dili na tingog. Asa na? Scam na boss. Di siguro kagibaw mo gamit eh. Ay, ako lang. Scam at scam. Gipalitan mo na Scam. sila. Wala gyud. Manuroy mga scam noon. Di ginatin noon. Di ginatin noon ang Bukaw na yagin. eh. Ambil ko mamayad. Scam na na. Ay mo na nagipalit. Di mo ko yun. Ambil. Kuy. Nga naman. Ay mo na nagipalit. Ambil. Bahala na. Balikan ka. Kasi ka gubaw na eh. Di siguro kagi mo gamit eh. Hapitan ako mas scam eh. Nagani kayo ka pada to. Muna. Adik mo kag mas scam nung ka.